Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon atong iampo ang kahusay sa tibuok kalibutan, ang panagdait sa katawhan, labi na gyud sa mga nagubat karon nga mga nasod nga nakahatag og dako na kaayong problema sa tibuok kalibutan. Iampo sab nato ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang sa atong mga panginahanglan dinhi, labi na sigig palit sa atong mga slots para sa atong mga proyekto nga unta bubuan sad sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa mga panultihon. Buhata ang maayo sa nagkanahanglan niini kutob sa imong mahimo. Ayaw paulata sa sunod adlaw ang imong isig kataw kun mahimo mo ang pagtabang kaniya karon. Ayaw paglaraw bisag unsa nga makadaot sa imong isig kataw kay silingan kamo ug misalig siya kanimo. Ayaw pakiglalis sa walay maayong katarungan ug kun wala siya makahimo kanimog dautan. Ayaw kasinahi ang bangis nga mga tawo niawata ang ilang gibuhat kay kasilagan sa Ginoo ang magbuhat og dautan apan ang mga matarong iyang saligan. Tungluhon sa Ginoo ang panimalay sa daotang tao apan panalangina niya ang panimalay sa mga matarong. Wala siya magkinahanglan sa mga taong hambugiro apan kaluy-an niya ang mga mapaubsanon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo sa balaang bukid sa Ginoo. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo sa balaang bukid sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala ug nagabuhat sa matarong
nga nagahuna-huna sa kamatuuran diha sa iyang kasing-kasing. Ug wala magsultig libak sa iyang dila. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo sa balaang bukid sa Ginoo. Siya nga wala magdagmal sa iyang isig katawo, ni magpasangil batok sa iyang silingan. Pinaagi kaniya ang sad-an gitamay, samtang nagapasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo sa balaang bukid sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto og hilabihan sa iyang sapi, ug wala mo dawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat niining mga butanga, dili gayud masamok. Ang maghimo sa katarungan, magpuyo sa balaang bukid sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatagog kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan o ibutang ilalom sa katre, kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang mosulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati, kay kadtong aduna hatagan pagdugang, apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa diyutay nga iyang giisip nga iyaha. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon Daygon ikaw. ikaw, Kristo. Ang atong unang pagbasa nag-emphasize nga buhaton gid nato ang maayo ngadto sa atong mga isig katao. Kumusta marong inyong gibuhat sa inyong isig katao? Maayo o dautan? Ang inyong gibuhat sa inyong mga anak, kumusta man? Maayo o dautan? Ang inyong gibuhat sa inyong silingan, matod pa diri sa unang pagbasa sa kuan man ni Book of Proverbs, ingon kanang
nisalig baya na nimo imong silingan mao bitang ni puyo na dool sa inyo nya imo pag yung maritison, imo pag yung kuralon ang agianan, imo pag yung ipaagi ngadto ang imong kanal nga maglapok na lang noon ang ilang lugar. Maayo ba na? Maayo dili. Kanang imong sakyanan anhan nimo iparking sa karsada nga inyong agianan, anang public nga karsada, maayo na dili. Kibawom dahil mo. O na, pagbuhat gyud maayo. Nga naman, masuko gyud ang Ginoo basta magbuhat tag dautan, tungluhon ang atong kaugalingon, apil na kuno ang atong pamilya. Tinuod biya gyud na mga igsoon, labi nag ang ginikanan mga buangon, mutakod gyud na sa pamilya, sa iyang mga anak. Karong bago, porting pinatyanay din ni Sliluan, na igipusil, na igidunggab. Ang inana ba? Kinsa kay gatudloan ang mga tawhana, no? Nga mo pusil kag imong isig ka tao, mo dunggab ka. Kinsa gatudloan na? Di gyud mahitabo nga ang Ginoo mo'y nagtudloan na. Kanang makigubat ka sa imong isig kanasod, haron lang gyud kunuhay ilhon ka nga murag ikay powerful nya mo gasto gyud minilyon, binilyon, trilyon pagani para lang gyud pagpatay sa imong isig ka tao. Grabe ano? Maayo pa ka ng buhata? Hindi man mo mutingog. Sama ng abortion, anang imog yung patyon ba? Imo naman ang isig ka tao, ang inahan usa ka tao, ang anak nga naastian usa na sa nakatao, nya imong kumoto ng imong isig ka tao para mamatay, salig lang ka kay kusgan ka, nya kana diha way kalaban-laban. Maayo pa kana dili. Mo na. Kanang buhat nga maayo nagihisgutan gani sa atong salmo sa tigingon, ang nagbuhat og matarong magpuyo sa balaang bukid sa Ginoo, magpuyo diha sa langit sa gingharian sa Ginoo. Ang magbuhat og maayo, nindot kay na siya nga instruction, kay ngano man kana magong buhat nga maayo, inighimo na to ana, ang unag yung mahitabo, kita nga nagbuhat og maayo, malipayon. Mao ginay timan magbuhat gani kag dautan, ang unag yung impact ana, ikaw nga nagbuhat og dautan, mawa dayon imong kalipay. Ilingi ay mong tupad. Hinaon sa man karon, malipayon o dili? Sige, kanang di mulingi, klaro kay na di gina malipayon. Di ba? Kung di ka malipayon karon, gabuhat kag dautan. Kay magbuhat kag maayo, malipayon ka. Sama pananglitan sa gibuhat ni San Roque nga nagpapriso ra siya, wala gid siya musulti nga ako ning balay, gipriso siya siyang uyuan sa ilalom sa ilang underground ba to, ilabtong budiga nya hangtod nga namatay siya didto. Maayo man tong buhata aron dili ang iyang uyuan ma-disturbo. Malipayon siya ditong namatay. Si Kristo naghalad siyang kaugalingon aron ta maluwas. Maayo man na. Mo tong wa gyud siya sakiti, o gisakitan man pero wa gyud siya mawad-i sa kalinaw o gugma. Kay maayo man gud ang iyang gibuhat. Asway kurala ng agianan sa inyong silingan. Kurala ba? Tanawa, di ba hasta ikagabi, magyaw-yaw ka. Kay ibas man ka di social media. Magsikag yun, mura sa mog na ay yuta. Na, buot mo na ako ng yuta. Bisag ikarap mo sa gayaw-yaw ka, mura kag buang, niya imong naong, bugat ka ayo. No? Uy, tubag. Wow na siya. Awa di mo kasuway mo. Sorry kayo. Kanang pagpalit og slat, maayo na, dili. O tanawan ang namalit og slat, 100% pulos gyud malipayon. Kaya nga naman, nabati na nila ang gingharian sa langit nga misod sa ilang kasing-kasing. Nabitay ning comment nako, ingon siya nga, Pader, ay sad kayo na palabi diag paniguro kanang mayon ka ang mopalit og slat malangit. Unya og kriminal na.
Unya og makasasala na malangit day tungod lang anang imong slat. Ay sa kay palabi ngingnan ko. Nakaana sa ko tinuod no mo tan ingon ko sa Ginoo Lord, sayo pa to akong pag-ingon nga ang mopalit malangit. Nya pagpamalandong nako mao ni ang resulta ingon ang Ginoo. Dunay ni palit nga wa mo palit, naa say ni palit nga ni palit. Nakasabot mo? Wa ano? Insya ang meaning anang ingon nimong mupalit malangit, mupalit gani kag slat sa ato panidunit ka sa simbahan. Dunay change of your heart nga imbis nga imong gamiton kanang maong kwarta para sa imong kaugalingon, imong gipaambit ngadto sa simbahan. Di sa ato pa ni share ka. Ni share ba? Kaya ang kana mga dautan, ako man gini. Ako imo ning ilogon pati yung tagyog ka. Ana, pero kung ni share na ka, ya tinuod gyud kang ni share, ang imong kadautan na usab. Di ba niingon si Propeta Ezekiel, ang tao nga purtig yung dautan na dautan kay siya, nya sa kaulahian nakaamgo siya og nagbuhat og usa ka buhat nga maayo. Unsa may buhatos Ginoo? Iya kunong papason ang tanang dautan og malangit siya tungod atong usa ka buhat nga maayo. Og ang tao sa kuno nga buutan jud kayo buutan og may desisyon jud nga magbuhat og dautan, kalimtan sad sa Ginoo ang tanan niyang buhat nga damaayo og ibanlod siya sa impierno. Nana, Ezekiel chapter wa ko kay baw. Basahan ninyo. Chapter 18 man siguro na. Ana. Nya niingon pagid ang gisumpayan pagid sa Ginoo. Nya moingon mo nga unfair ang akong pamaagi, dili makiangayon. Hay may dili makiangayon ang inyo ug ang ako. Mo na yon ang Ginoo. Ang tao nga dautan nya magbuhat og maayo. Dili day na nimo tan-awon nga makaluwas na niya. Unya ang taong buutan, bidesisyon gud nga magbuhat og dautan, dili day na insulto nga rinako nga mao ang gahatag niya sa maayo. Nya di gina nimo silutan. Mo na ingos Ginoo. Tutok ba mo nako? So mao to siya ang nipalit og slat. Dunay change of heart. Pero doon na sa nipalit og slat nga niingon, mopalit ko kay para ko balangit. Pero padayon gyapon ko sa akong gibuhat nga dautan. Oy, mao na ning gingos Ginoo, ang inyong bakba nagdaig kanako, ang inyong kamot nagpalit og slat, pero ang inyong kasing-kasing halayo kanako, wa nay kapuslanan. So wa gito siya mopalit. Unsa man to siya? Nangilad. Nangilad ba? Nya mailad ang Ginoo, nga tanaw sa Ginoo ang kasing-kasing man og why change of heart kining inyong simba-simba dinhi para lang gyud mangayo kay birthday ron ako. Nya sige lang gyapong dumot sa imong silingan, wa lang gyapong kamutagad, daw lang gyapong kay kanang imong yuta, dili ni magsilbi oy. Bisan pagluhod pakagikas pultahan nga ri tuyok pakadiris altar ngadto nya igabot didto kusmod gyapon kay kagnaong sa imong bana or sa imong asawa kay galagot ka, di mo epekto. Way kapuslanan ang pagsimba. Mao na ang mopalit, siguro jud kong malangit. Pero siguro nga nipalit mo tungod sa inyong gugma sa simbahan. Ha? Dili pamuhunan, dili mo ingon, palit ko kay para mudaghan ni akong negosyo, mudaghan ni akong halin. Buangon ka. Ayaw na. Nagnegosyo na kahinoon. Sana ako sad pari magsige sa ko maligya kog slat para dako ning halin. Dili ang nasa kong kasing-kasing maligya kog slat para mopalit sila matukod ning kumbinto kaayuhan ni dinhis parokya. Ako lumalabay ra. Ako mga few years from now wa na ko dinhi. Ana, pero kanindot unta kun ang parokya dunay magamit para sa sunod nga mga kaparian nga moanhi dinhi og katawhan magpadayon ang ilang paglambo. Di na maayo nga tumong. Maayo dili. Palit na mo. Muna ingos Kristo, ayaw tagui ang inyong kahayag. Kanang inyong kwarta, i-share na. Ayaw tagui. Magunsa man og dako na ikag kwarta,
pero kangit-ngit ang naa sa imong kinabuhi. Kay ang imong suga, ang imong maayo, wa nimo gipaambit. Tanawa ra gud ning suga, kana. Ang ilaan ng lana, di as ilawom. Di as ilawom. Ilang gi pakita. Kana to mga suga des babaw. Ang ilaan ng power, di makita to alawom kisami, pero ilang gi padanag. Tanawag mapundir na. Unsa may buhaton na to? Ipasaka din ng Brad Titing. Brad Titing, ato elektrisyan ba? Ilisi na, kaya wa na magsiga. Mo na ingos Kristo. Kamo, nga dili mo paambit sa inyong kahayag or sa inyong maayong buhat. Bisan pa ang jutay nga inyong giisip nga inyo, kuhaon pa. Oh. Kamong ni aron dinhi ni Simba, nya digin mo palit og slat o kamong naminaw digin mo palit og slat, hasta pa ang inyong kaugalingong gamay nga gitawag og kalipay, kuhaon pa. Pero paghatag mo maayo sa uban sama ng pagpalit og slat dinhi simbahan, ang inyong gamay nga bahandi punan pa. Kay matud pas Ginoo, ang naay iya dugangan pa. Apan ang way iya, bisan ang jutay nga iyang giisip nga iya, kuhaon pa. Tinuod gina. Tanawa, ayaw ihatag ang imong pasaylo sa imong bana. Di ba? Bisag ikaw na lang usa, wa na diha imong bana, kusmod lang yapong kagnaon. Sakto? Parehara sana ang bana, ayaw ihatag imong pasaylo sa imong asawa. Di ba? Bisan pag tuan na kagadugdog na kaglaing babae, kay mag-enjoy ko no, kusmod lang yapon kagnaon. Nga naman, gikuha ang imong jutay unta nakalipay. Ako dinhi, malipayon kaayo. Kay ang tanan, nagisugo sa Ginoo nako para sa parokya, ako yung gituman kutob sa akong mahimo. Dili yun ma-perfect, pero kutob sa mahimo. Una, malipayon kay ko kada adlaw. Kamo, nalipay mo sa akong gibuhat din eh. Wa pa mo makapuya. Way, kapuy-kapuy, oy. Kaning magbuhat ag maayo. Di kita kapuyon. Sama na magrosaryo diri kaadlawon. Mga tiwasono naman gina sila. Pero sayuha mga bot. Kusog ang rosaryo. Nako kani, panapos na gitingali ni. Pero, kuan man. Lagsik manong kayo. Ay mga batanon kayo dito na hurot na magkamatay hapit ang mga batanon. Why rosaryo? May panini ang mga tiwasonon kay sa naong ra ba murag tiwasonon kay og sa edad, pero partig kahimsog og ka lagsik, alayo ra kay tay. Kamo diyang mga digid mo rosaryo, nya digid mo ari simbahan kay para mo alagad. Dali kay mo masakit. Usahay god mag-jogging mo, mukalit lang mo kamatay sa unahan. Ayaw ban matugra, patay na ikaugma. Pero niya inoy mga angayan ng takayo, pero dugay nung kay Muhammad. Kay kisa may dili humnon, kisa may humnon na nas Ginoo nga siging daig sa Ginoo, sakripisyo pa kayo. Ang malipayon kay na, kay gipaambit ang maayo. So sugod karon, padanaga, atong padanagon ang atong kahayag, magbuhat gitag maayo, bisan pa man kita masakitan, bisan pa man ang atong gibuhatan og maayo, mubaos nato og dautan. Ayaw kahadlok ana, kaysa matagbuhat nato og maayo, magsigig-siga ang atong suga, magsigig lambo ang atong kalipay og kalinaw. Itudlo ni natos mga bata, ay busig duaan ang cellphone kay para ra ginas niyong kaugalingon. I-off ang cellphone, panghugas mo dito, panglimpyo, tabang, ihatag ang inyong kusog para sa inyong ginikanan o sa inyong mga silingan. Haron, mulambo inyong kinabuhi, kay maglingkod na lang, musigi na lang imong cellphone, ang yawa mo inipatay sa mga maayo diha ninyo. Gitawag na siyag self-centeredness, selfishness. Wa gyud malipayon sa mga selfish, self-centered people. Manindog na ta mga hayag na tao. Mga igsoon, sa tumang pagsalig ato karong ihalad ngadto sa Dios ang atong mga pangaliyupo, labi na gyud
sa mga grasya nga makaayo sa atong isig katao. Muingon kita, Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang atong Santo Papa, pari ug mga relihiyoso sa tanang higayon makabaton og dakong pagsalig sa Ginoo ug ang Espiritu Santo kanunay magiya ug maglamdag kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga makabot na sa nasod nga Pilipinhon ang tinuod nga kagawasan, kalinaw ug kauswagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga kita motubo diha sa grasya aron ang mga tawo nga nag-antos makakita sa ilang kaugmaon diha sa gihimayang manunubos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, ilabi na sa mga gihandom nato karon, mabanhaw uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoong Dios namo, amo nang gipadayag nganha kanimo ang among panginahanglan, dawata kini kay among gituboy, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Nawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma. Himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Ama namo, nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, hanggang humugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Longing for light,
Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi ni ining Eukaristiya, padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kahayag nga Dios nun. Nya pasabot ani ang kaayo sa Ginoo. Nya kun atong ipaambit kining maong kaayo ngadto sa uban, iya pagid nang pun-an hangtod mag-awas-awas na ang atong kalipay. So salamat sa nipaambit sa ilang kaayo nga hinato namalit sa atong slots. As of yesterday, ang ato ng total nga halin sa DOPS niabot nag 5,433 slots, na apay 49,567 slots nga available. Pakpakan nato ang namalit ni. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaasab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O salutaris hostia, que celi pandes hostium, mila primum hostium,